Hi guys, dara po ko sila Floromi. Nakatug na kog tarong. Hapon ako ning mata dari. Tuarag mga manok oh. Salarin sa mga tanam ni parang gipang takha. Ug hapon nagarahan ko diri sa basak mo suroy-suroy. Kaya mang gato na siguro na bunga. Murag may makabut. Das lagi katong gida si Bingbing sa hospital. Ning bawi gad kog tuog. Gabi ido kay ko nakatuog. Kay grabe gad sang labarag ang Maado gali kay dahay mental call nga gihatag si Amy mo ang bagdad sa ang dari naulian ra ba sa pod. Wa na maglabad. Agang unang sa gonson og labad. Sakad gadtong na ay dugay ko nakatuog katong ay gida si Bingbing og ambulansya. Nga naman ko basta was out. Tawa nila ba yung pa-was out ko no. Nga naman ko basta aghang naandan nga tuog sa dun na hindi mautro na pod kana malit na pagkog tuog maglabad na pag ang utok. Awa man day bunga di ay ato ko sa lang tayo mga baka o kabog pang lugway. Okay dari magbaklay kay kuan man kanang nay patag si ba di siya tokaron ako tong taga kay araman to katokaron siguro ug ani ko moagi magsige ko baklay wa ko pahuway moabot ko sa the farm atong nay the farm ba katong nay dadtugi hill dagamang binyo sa kasal moabot ko kanala mo kabutuhan pighanang kabaw sa 2, 3, 4, 5, 6 grabe ka nagkabaw lari pito diri ay pabay natin oy dama rin mga puno agmang kadari ha uy dagat si kabawtud kailangan nyo guys naduha na nakakabaw ito pa isa kakabaw sa ilam sa mangga nagpasalipod anja dari tang dapita tapod duha ka buok hala totoo pa gazad pila na to sa 2, 3, 4, 5 dila pa gazad 6 tapos to ito 7 dila pa gazad 8 dila pa pwede duha ka baka pakapin mga sulari tambay na po ko narag marizo ganahan man ko magtutambay basta ingani ang background. Ito may mga langgam, tingang-tingag. Ila pinanggag dyan. Maunang ganahan ko mupod dyan sa bukid. Bahala na ng uban diha o mingon nga. Maraming mga amo kay naras bukid sig suruy-suruy. Basta kay ganahan mi dari. Malipay man dyan ko ganang nai-ari ko sa bukid suruy-suruy. Kay preskog hangin. Dadaga pa kayo makita, napay mga kabaw, baka, kanding, napay iring gibidli, napay irong subo, napay kabadyong mula. Hanip pa ng iban nga mga malang mananap. Manang garahan ka siguro ng puso. Tuo dahil guys, about ni Bingbing. Kay, nag-upload ko vlog, das naagi katong nay ang hatod sa lungsod, kasi kayo ambulansya. Kuan siya, gida sa Don Emilio Hospital sa Ubay. Kaloy sa Ginoo, wara siya ma-admit. Pero, nagipanghimo ni siya nga laboratory. Daghan. Taas ang white blood cells. Nja, hanip ng umang taas. Kalimutan ko. Gikuan siya, gi-x-ray. Gizang x-ray, wa pa makuha ang resulta. Kuhaan pa to nila at ali. Sunod adlaw. Anak na mahibawan og sani problema silang baga. At alam mangyampo og karang nay. Okay ranta to. Kay wara ba siya nagniwang agaha lagi pang nabantagan niya gagmay ra gid si kinan-an mao to asang giingnan nga mukha na jud og kanang nay saktong oras kaan og daghan ug nay utan kaon napiisda kaon karon to siya sa bay sa family house daghan siya giinom nga tambaw kadaghan may resita para sa isang hyperacidity kay na hyper ditong sakit kaadyo sang kilid hyper di ay unja napod si UTI diha lagis ni agi ning kaan mo pud si mangga
Si ay sa man pud sige panguha og mangga lagi. Mauna nga. May kag mo pud apil. Makakaon jud ni. Kahibaw mo lagi og mangga. Kuan lang garong buwan nating mangga. Sa si ay sa sige panguha og mangga. Sa mo to si Bingbing ni apil pagkaon kay labaw pong naog aslom. Liwat lagi pud namo. Mga ijaan nga naog aslom. Pero ako bang naong di ako paning aslom kaado ego-ego ra. Paulian lang nas Bingbing anda si Kuya Ajoy. Kuya Ajoy ijang papa. Bapod sa Valencia. Ilan tanpud. Anda ugma mobalik pa kuno sa doktor. Kuan man tato si Zay admit pero wa man siya magpa-admit. Ning pirma man siya waiver nga di siya magpa-admit. Uli ra siya sa bahay kay ato siya mag-inom og tambaw. Pero kinahanglan si Zay admit. Siya laman di magpa-admit, mao nang gipapirma siya og waiver sa hospital dito sa Valencia kay aron og unsay mahitabo ni Zay nga na di ka mahadyan ag hospital kay niya magtaga hospital nga kinahanglan si Zay admit. Hinja. Di man siya pa-admit jud sa agpagus. Pero ugma na siya follow up check up. Gilantan pa kuno to gabi. Kasi ubo grabe ka adjo, sige-sige jeg hutoy. Nja, gabi pag ubo ni janay nataban nga dugo. Pasaway na kog ngana sa una katong nay na pneumonia pug ko. Nga inigluwa na ho dai sa dugo kay gaham tong tilaok da rin samad. Pero og dugo jud ko nga presko iluwa. Delikado na lang ngana. Sa una katong nagtrabaho ko sa Baklayon. Nja, aga magsilingan nagtrabaho pud og karang nay construction worker, tiguang nakaadjog laki. Unsa sige gihapon trabaho, bisag sige nag-ubo-ubo. Unsa mao to na si Zay hilanat pud. Unsa wa gyud pa doktor sa isang asawa. Pasagdan ra sa ini kaugma, mo trabaho na pud siya. Kay naa pay mga bata lagi gagmay. Bisag grabe na kapuja gid ang lawa, sige siya hutoy. Sige maghapog trabaho sa construction. Unsa kanang nay, grabe ba siya nang trabaho construction kay arang kaabog nga na. Unsa mo inom pud siya makahubog kay pangpawashing lay kuno sa mga abog nga namilit sa ilang mga bubunlan. Mo nang mo inom sila og na makahubog. Pero dapat did unta og magtrabaho construction kay ag kanilang trabaho construction bugat, di na ta mo inom og makahubog pa. Maaso pa ag imnon gatas kay wala may paglawas. Aglaki kay gipasagda naman dud sa isang asawa. Wa jud gipa-check up. Bisa grabe naghutoy makana kung ini kagabi makadagag mo sige jud ubo-ubo way unda-undang. Dili ka ugma bakod na pagsadyo kay trabaho. Unsa naabot jud panahon nga wa ra siya giabot sa ilang bahay. Didto ra da namatay. Kay grabe na makadyo isang gibati sa isa ra ang gipasagdan sige gyud gapos sa trabaho. Mao to ra inton siya. RIP jud. Mao lagi na og natay sakit. At jig ipahuway sa di ta magpalabig trabaho. Samot nang ngana, baga. Katong nakiha kay wa man jud kun pahuway. Luoy lang man to siya, gidar bang mga bata gagmay pa. Maluoy ko na diyan nakabuntag kay magdas siya mga bugat ba kanang mga martilyo, surutso, hani parang bandang panggamit sa construction. Da grabe na gid niwanga. Mao to gabi ining chat kung ate pro release ani kung ipapugas laman diyan nag-admit kay nag kuan lagi sige ubo-ubo unsa. Kakita ko video na may GC sa among pamilya. Video nga nagluwa-luwa lagi sa naisagol dugo. Di nang pud ingon og dugo nga presko jud. Kana ra siyang murag ginagmay ra bay nga na. Basin siguro gizang bubun na lagi na samban sige ka ubo. Puya man gud sige trabaho jud. Trabaho sa Valencia. Ilas imi nza. Katapong niuli sa Alicia ug sa Kasibana, trabaho pud sa ila Ate Esther. Kay ila laging bahay kuan man kana may adjunon nga si ate kay ug mayo nga na kay magpaadyon man sa isang bahay kay magpista sila. Pista man sa ilahay nagka sunod adlaw ugma di ay. Mo nang nagpapanday to des na agad si kuya pa nagpanday ni ko agbaho ni kuya. Grabing dagana. Uy pa huway enza. Arniwangan nagjud kadyo. Gagajang nabantajan sa lawas ni kuya lahi ra gajud. Katong dito pa sa Manila, benta pa to kay tabag-tambag pa. Pagdaran nas Bohol, huway pa huway. Pero karon nakapahuway na siya sa garden kay
Kaya garden ko ana man nadagdas na. Wa na palidya nga ma-harvest kay grabe nang inita nang yelo nagdahon. O karatog basagdan ra taman gatong isang mga dahon maladya. Sunod na tutamnan og karang nay mag-uwa na pag sa gunson. Kaya nga ron nga ting init lisod bagtanom og nga ron. Wala gas kuya. Naloy kong kuya kay ang niwa nga nakaazo. Ang tanan jud nga atong agyan sa kinabuhi pagsuway ra. Di ko nagabog gihipos. Ya. Og imo ning laktoro ning agyanan dito ya, mo lagbas kas da farm. Oh? Oh, kani? Eskulahan sa Tambaol? Kani, mo lagbas. Duro di ay. Aganang hana kay mo bakla man ta ako taman didto kay gang na ba sila gunahan da farm na. Eskulahan nagis Tambaol eh. Farm to, tikas. Tikas ra di ay. Suruy ko na rin kaya daghay mga kabaw kay panglugway. Video ko. Video pagarahan mo ko na mag-video kay ara ka patag ba? Naman ko na sila Florme. Ning laag ko. Maaso dari kay kuan ba kana nay taas ka jug malantawan. Nalaki mo na rin yung kabaw ya. Nguli na pagkarot sila Florme kagabi na. Ngit-ngit na. Naabi ka jug da farm na to. Tulahan na sa bawol na. Pasag nga so, dapat siya bay. Ha? Sini nga na wala yung Florme di ay. Para pang muto ha, pa nang gisaka. Abi kog duran sa pagpunta sa tanga lajo man di ay. Ha? Ay man juta diha. Kanang kalubian pod. Dah ako sa kalaro surusuroy diha. Labong man kay mo. Saka ako sumuto ba? Makita lagi panoramic. Ngayon sa ko dari mag-video-video. Wakli man ako pero sa unahan kay abi kog da farm na. Di man di ay. Nung tana kong kuya. Ato ba kong bulag ba sa eskwelahan sa Tambaol. Apa ibang mga kabaw wa pag ipang parking. Mas bas kuya kay isang kabaw kay parking na. Tungtong day ko na sa moto nga katungang gisakan nga ako malahos kay to karon. Aga makita day ko no. Kuan na lagi panoramic park. Pero di na ko balik kay lajo man. Dalang panan ka o Diyos kasagugma. Karong gabi mo sa zona kog tug. Para mawa na din labad sa angu. Seryoso to no? Ibutang ng kat-kat na. Uy! Lala! Yan, idara dito kumpensahan. Kat-kat dos kabinit. Naug. Hiwak-wak. Hoy! Naug ba? Halak mo ta. Halak ka to. Wow. Inahay. Nalay po nagasaka. Nung abdi ka naman sa ka. Kamu. Naug. Amak. Sunod na ako hindi mo sakasaka kay Magbong. Masaka na pagwalit ha. Ako siya masaka. Marunod ka mo. Uy. Now. Bali, kita baan. Naug ko na. Nag-amo. Naug lagi. Dili mo kasaka lagi. Lam saka nagtug ka.
Bebe. Bebe, bebe. Pak ng ilok, be. Tawak ko. Saka-saka. Nanangunin na siya mga naog ba? Hoy. Naog ba? No. Hindi mo saka-saka kaya. Hoy, La. sama nga dia. La. Nog. Naong ko na. Hoy. Alam mga ante oh, si Dalton oh. Dalton. Yay! Nakasaka na ko. Delikado na mga ka mabantagan. Nung mulugubon sa kadaling sa kasaka kapan na ba? Nalipat. Udah, ng duwaan. Uy! Diyan man ito din na sudar ito. Kaya kayo nalipat. Ball! Shot the ball! Chug! Uy! Kasyat man dahil ko! Shot the ball! Chug! Uy! Kasyat sud! Wala mo kakita. Ha? Uy! Kaduha na! Grabe! Shatter siguro ha? Shatter ko. Ah! Lawa taro! Uy! Sabi ka talo!